Ang pagpaduol sa kabatan-unan sa mga programa nga maghatag og kadasig ug paglaom sa kinabuhi aron malikay sa mga kagubot may usa sa gihimugatan sa Arsobispo sa Sugbo. Samtang World Youth Day 2023 nga ipahigayon sa Lisbon, Portugal, gipangandama na sa Commission on Youth sa Sugbo. Ano ang report? Tipik kini sa theme song sa World Youth Day nga himuon sa Lisbon, Portugal sa tuig 2023 nga gihatagan og kinabuhi sa mga batan-on pinagi sa pagsayaw. Gidasig sa Commission on Youth uban sa suporta sa simbahan ang mga batan-on dili lang kadto mga Katoliko kundi apil na sa tanang religious denomination sa pag-apil. World Youth Day is not just a gathering of Catholics, but it's a gathering of the youth from all over the world regardless of faith. This is an experience of faith, of young people, of being one big family, and of the way we proclaim, of course, God in our midst, and we being all children of God. Samtang gitubag-usab ni Cebu Archbishop Jose Palma ang mga isyu nga giatubang karon sa kabatan-unan. Usa na nini ang ilang pagkalampigit sa mga kagulyang sama sa nahitabo nining bagulang sa dakbayan sa Sugbo ug sa Talisay. Ang pagpaduol sa mga batan-on sa mga programa nga maghatag kanila og dakong paglaom sa kinabuhi may tumong sa simbahan. Gidugang ni Palma nga dili dayon hukman ang mga batan-on, inay agakon sila sa katarong. Maka-reach out sa atong youth to make them realize that despite concerns and problems, life can still be a blessing for us. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.